kayo. Sa ngalan, samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausad kanimo. Maayuntag. Atong sugdan ang adlaw pinagsanto sa misa. Para mahimo kita makambit sa lawas ng dugo ni Kristo ug sa atong pagpangayo ang kitatagan sa grasya at kinahanglan niining adlaw. Ano kita mahimo ang ayan niining mong pagsaulog kabalaan. Una, itugyan sa Ginoo ang atong mga kahuyangan, atong pangayoon kaniya ang pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios mga gahom sa tanan ug kaniya may igsuon kinakalapas ang dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Buhusan ang amoy ako ang Santa Maria kanang ulay. Sa tanang anghel ug mga santos ug kaniya may igsuon aron niyo miampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy ano kita sa Dios magahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Danon nagtaniya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kanamo. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Magampo kita. O Dios ang mamahan ug tigpanalipod. Kung walay ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kaming anak sa kinabuhing tunhay. Pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang ining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Giingnan ako sa Ginoo. Lakaw ngadto sa balay sa tighimog kulon, ug didto ihatag ko kanimo ang akong isulti. Busa miadto ako, ug didto nakita ko ang tighimog kulon nga nagtrabaho. Kun makita gani niya ang usa ka kulon nga dili maayong pagkabuhat, iya kining usbon pagmasa ug buhaton ug laing butang. Unya giingnan ako sa Ginoo. Dili ba mahimo ku kaninyo katawhan sa Israel ang gihimo sa tighimog kulon? Kamu ania sa akong kamot ingon sa minasang yuta diha sa kamot sa tighimog kulon. Ako ang Ginoo, maoy nag-ingon niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mulahan sila, kansang hinabang mao ang Dios ni Jacob. Hulahan sila, kansang hinabang mao ang Diyos ni Jacob. Day ka ang Ginoo kalag ko, daygon ko ang Ginoo sa tibuok kong kinabuhi. Awiton ko ang kadaykanan sa akong Dios, samtang buhi pa ako.
Bulahan sila, kansang hinabang mauang Diyos ni ako. Ayaw ibutang ang imong pagsalig diha sa mga kadagkuan, diha sa tao diin walay kaluwasan. Sa pagbulag sa iyang kalag, mubalik siya ngadto sa iyang yuta. Niadtong adlawa, mawagtang ang iyang mga laraw. Bulahan sila, kansang hinabang mauang Diyos ni ako. Bulahan siya kansang hinabang, mao ang Dios ni hako. Kansang kalauman, anaa sa Ginoo ang atong Dios. Nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa kadagatan ug sa tanan nga anaa kanila. Bulahan sila, kansang hinabang mauang Diyos ni ako. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Imayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingarian sa langit sama usab sa usa ka baling gitaktak didto sa lanaw nga nakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno sa naniini, bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manglingkod sila aron paghagpat sa mga isda. Ang maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang walay pulos ilang isalibay. Mousab kini ang may tabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug laynon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo. Itambog sila ngadto sa hudno nga nagdidaab. Didto maghilak sila magkagot ang ilang ngipon. Nakasabot ba kamo niini mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa, mingon siya, sa ato pa, ang tanang magtudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa ngarian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-ong karaang mga butang gikan sa iyang tipikanan. Sa nakuhumana si Jesus pagsugilon ining mga sambingaya, ibiya siya niadtong dapita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Ako na pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Si Jeremias itong 7th century before Christ, and from Jeremiah down to Jesus, doon ay usagat 600 years ang gap. He was called the suffering servant, while Jesus was the suffering Messiah. Na iyang sinati, sa nagedad siya og mga less than 20, nahimo siyang propeta, gining tawag siya sa Ginoo, chapter 1 of the book of Jeremiah, tawag siya sa Ginoo nga nahimo kang propeta, at mabipaniban siya. Dili ko kay batanon pa ko og di ko manulti.
Musa, ingnan siya sa Ginoo, Jeremias, numdumi sa wala pa kamatao, napakasabakan sa imong inahan, gipili ko na ikaw. O gipasalikan sa Ginoo nga ayaw kahadlok o kabalaka sa iyong sulti. Muna, kanang sugod siya sa edad nga around or between 15 and 22. Ang iyang edad, batanon pa siya. Tigpamaba sa iyang pagsunod sa kanang isulti sa Ginoo, iyang isulti sa hari o sa kanang katawhan, siya nahimong gi-reject o gisalikway o siya tamas-tamasan o gibutang sa atabay resulta sa iyang pagsunod sa Ginoo, sa iyang isulti. O dito nga sa panahon kanang 3 years after the attack of Babylonian sa Huda, naguba ang Jerusalem o ang templo, kanang wala siya in the year 587, ginala siya ang mga tao dito sa Babylonia, aparo siya may lakip. Uban sa uban ng mga Hudiyo, ginala siya dito sa Ehipto. Dito siya namatay, tungkol kay siya was stoned to death by his own countrymen. Ano man, kay si Jeremias, wa muundang pagpamaba, may tungod sa pagturisok sa katawhan sa ilang sala. Musa dito sa Ehipto, siya gipatay sa iyang mga kababayan. Kanya sa panahon ini, kining sitting ko sa pagbasa, panahon ni kining Hari Hosias. Hosias, na ira sa iyang kanang reformist. Siya ang palayon sa pahimutang sa templo o daghay mga kabaguhan, ipahawa niya mga pari nga nag-promote sa Baalism dito sa templo o mga reforma sa liturhiya sa templo. Muna si kanang King Josiah, he reigned the kingdom at the age of 8. That's why he was called the King Boy. So nindot kanang Hari Hosias, nagsundan siya sa mga anak na Jehoiakim, Sidikaya o Johanas. Mga siya ang iyang paghari sa Juda. Unya, mataghari, doon ay propeta nga pahinumdum kanila sa kasabutan tali sa Dios o sa tao. Ang gugma sa Dios ngadto sa katawhan ug ang kakuhan sa katawhan ngadto sa Dios. Usa nagali ang hari na sa mga propeta. Unay mo tumaw nga hari sa Israel o sa Kingdom of Judah nuna say propeta. Kay kini ang spokespersons sa Ginoo ngadto sa katawhan o sa mga nagdumala sa katawhan. Sa atong kining pagbasa, fast forward sa Ebanghelyo, tumiaging Domingo, the third parable, the second, something, sambingay sa mga Domingo, ang may tungod sa dragnet o pukot o baling, diin kung ipahimutang sa mga nagat dito sa tubig sa dagat o sa Galilea, sa Lanaw, na makuha kini tanang klase nga isda. Unya pagbitad na sa mga isda, na mao nga kasi klase nga kuha, ang maayo nga isda o ang dili maayo. Siguro mga edible nga mga isda o ang mga dili makaon sa mga hilo sama sa mga butiti o sa nga mga isda nga dili makaon. Ilahi kini ilabay ning dili makaon o kining maayo mo ning lalo sa bukag. Sama kini sa pag-abot sa katapusang panahon diin ang Ginoo gitugot niya kanato nga mag-exist kita sa maayo o mga sagbot mag-uban diya sa katilingban sa simbahan. Doon sa ang ginugusto sa Ginoo nga matarong ang tao sumala sa iyang kaubuton pero ang tao magdumili sa pagbag-o. Pero ang Ginoo may maluyon taas ang painom busa paabuton ang panahon sa sort out kung bukot o panahon sa tig-harvest sa trigo o sagbot ilainon ang trigo, ang sagbot sunugon, ang trigo butang sa kamaling. Kanang ang Ginoo sa iyang pagdumala sa katawhan pinaagi sa mga hari o sa paghinumdom sa mga propeta daghay iyang pahinumdom
mula sa basahon ni Propeta Jeremias, gipadto siya sa Ginoo sa kanang himuanan, pulmahanan o mga banga, o sa mga pateri, aos. Tanawa dito, giyon sa niya, sa usa ka kamot, sa usa ka pater, ang usa kay ang gihulma nga banga, usa lang nga forma. Kunya, kung sayop, iyan yung unsun pagbasa according to his mindset, according to the Father's design. Ang Ginoo ingon na ana usab kanato atong malandong kung sa di ta kasabot sa atong kalingon tungod naghay mahitabo tungod kay ang Ginoo dunay pamaagi siya paghulma kanato pero sa di ta kasabot. Kanang ang iyang paghulma sumala sa iyang plano alang kanato. Pero usahay kita diha sa atong paghulma sa Ginoo, hindi ta kasabot, usab dumili kita, usupa kita sa iyang design because we have our own design. Wala nga dito magkasinabot sa Ginoo, pero ang pamaagi sa Ginoo maayo nga makahatag atong kinabuhi. Design of God is a life-giving design. Pero kanato kulang ta sa pagkampo, kulang ta sa pagmandong, wala di ta kasabot. Si Jeremias sa propeta at first wa siya kasabot, malibad siya. Kadiha misugot siya sa gisugo sa Ginoo kaniya, wa gyapon siya kasabot tungod kay siya gisugo sa Ginoo but he was rejected, disowned by his people. Ang iyang pag-antos, wala ngalan siya the suffering servant, precursor of Christ's suffering. Kanato, makasabot lamang Diyos aron makasulod kita sa iyang gingarian. Mapabsan kitang mga muyo kaniya. Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan padayong musangyaw sa ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan, sa tanang dapit, sa tanang pinulungan ug sa tanang mga kultura. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga katawhan dili unta magpabiling sirado sulod sa ilang mga tradisyon. Hinuon magtinabangay sila aron mapalambo ang usag-usa diha kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw didto sa tungang silangan sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka. Ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga walay gipanag-iya dinhi niining kalibutana, makapanunod sa kabahandianon sa gingharian ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga nawadag kadasig tungod sa mga kasakitan ug mga balatian nga ilang giantos, moabli sa ilang kasing-kasing ug magkat-on aron motubo sila pinaagi sa ilang giantos.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo Kamumot, Obispo, ug Father Joel Sibalier, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay, dawato na ngadto sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Ginoong Dios, pambita kami sa imong gugma nga abli alang sa tanang katawhan ug dawata kaming tanan uban sa among igsuon si Jesucristo karon ug hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, magampo kita ug akong iyong sakripisyo ang tanan natong halad, atong mga panginahanglan. Dunggon ug dawaton ta sa Dios ang Amahan magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kini mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia, magsantos unta kanamo o magdala kanamo ngana sa mga kalipay nga tunhay. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kani. Kinibayaw ang iyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios sa tunhay magahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo, kay mong gibuhat ang tao tungod sa imong kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa ang tanang binuhat sa langit ug sa yuta, nagawit sa kabagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanang mong maanghel sa langit, dalang pagsangyaw sa layhono nga pagdaig sa pag-ingon. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahon. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Daigulan nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos kayo ikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, malawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kagaligon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini, ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini wa akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og bingon.
Dawata kini ug Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini wangkali sa akong dugo sa bag-ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Ang paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahaning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan matubang ug malagad kanimo. Himoa kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo makaiusa diha sa Espiritu Santo. O Ginoo, hinumdumi ang imong simbahan lukob sa kalibutan ug himoa nga mahigpit kami diha sa imong gugma. O ba ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanang mga pare, Riyosa, kanamong tanan, imong gitigom karon ug gipanalanginan. Hinumdumi usab ang aming igsuon nga namatay nga among gihandom ni Santos nga misa, malauman kami nga sila mabanhaw. Ang tanang nangamatay di sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan o himua kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan ni Ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban ng mga apostoles, ug sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan, uban kanila, amin ko nga daygon, amin ko nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag kaniya mga gahom nga mahal, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 Mahiyusa kita karon pag-ampong at samahan, atong gamiton ang mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, kay mo kami luwason sa tanang daotan, hatay kami sa kalinaw grasya ning adlaw, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nga paabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo manang giharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Jesucristo ng iyong kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kaubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Taga ipakita ang timaan sa kalinaw sa pagtagad sa usag usa. Peace. Cordero sa Dios nga nagawa ka sa sala sa kalibutan, kaluoy kami, kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawa ka sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawa ka sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Hatagin kami sa kalinaw. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Glory, order. Magampo kita. O Ginoo dawata ang sakramento nga nagsaulog sa numanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kiningasa sa iyang gugma, magdugang unta, pagpulo sa among kaluwasan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Huwag manalangin ka nato ang Diyos magahom sa ngatanan. Ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nanad ang santos nga misa,
dadang kalinaw, ang gugma, ang grasya ni Kristo. Salamat sa